time nga maminaw ko sa inyong testimony, madasig kay ko ba? Usap po na siya kapaagi mga igsoon nga nasangyaw nimo ang kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kasagaran man gud natong ma-share ang atong mga kalisdanan o problema ba? Di ba? Kabantay mo? Ato kasi mo mga friend, ma-share jud nimo imong mga problema. Pero ang gibuhat sa Ginoo mao'y malimtan kanunay, mo nang ug moanhi ka, di ra kay usa ang imong gichismisan. Tanan makadungog sa imong chismis unya ang imong gichismis si Lord ug ang iyang gibuhat. Munang malipay ang Ginoo sa diha nga imo siyang ipanabi, imo siyang ipanugilon. So salamat kayo. Hapit ako sad magpasalamat ko sa Ginoo tungod kay gampo ra ko ba nga Lord dili lang pod ing ana ba nga maipit unta ko kay daghan na kayo ko gihuna-huna, daghan kay ko gi-consider ba karong panahon na. Nya ningon ko ni Rere gahapon nga basin ko anray kanang this year mo graduate naman ka mo gawas na ta. Mangita ta og bisag asang dapita magpray sa taga sa tadado ni Lord kay magpioneering ta kanang dapat ang ato nga church dinhi magpabilin ngayon ani mo anak na ni ba na natay mahimo nga outreach nga kanang ato agyod. So grasya ni Lord na provide ra pud tanan, wala man po'y daghan ko kuan kanang gihuam-huam bitaw pero wala siya interest kay opisina ra man pod nya kana siya sa na kanang nga mga gigamit nako kay para ra man puna sa project sa ato ang organisasyon like na ay church dito nga to Corono nya wa pa nagsugod di ang kwarta na pundo so maong mahuwam mo na magamit. Ang pasalamatan sa Ginoo mga igsoon, ako lang ipauwahi unya ni tanan nga tong kuan kay magtambak pa man pud ta wa pa ta ka human pod basin og napay mga kanang makapadeliver pa ta og anapog og unsa pa. So akong pasalamatas Ginoo kay karon nga atong niagi nga semana o karon nga semana naparehistro ra gyud nako ng duha ka sakyanan. Ay kuyawan man ko pagsigi, kuyawan ko ba ang sakay kay puro baya mga nga kasagaran yang people kay yang people may mudong og Tagbilaran, mudong sa ato sa karong hapon di ay ang people na ay youth jam ato tangnan no. So nya sakay-sakay sila walay rehistro nya nagdungan ba kay nakapalit ko og tulo ka ligid nga gagmay para sa likod sa bunggo na scam pod ko. Kay ang bag-o kayo nga ligid ba na bagoy ka ng murag buhok kabantay mo nang mopalit bag-ong ligid nga nay murag nang labaw nga kuan bag-o jud siya. Pero kani laging sinaw kayo god itom kayo ba? Kaya palit ko, di ko pud mahal kayo, dili kamahalan ba? Pag taod na tanan, sige nga dagan ang sakyanan, ningon si Job nako, Pastor, expire man ni tanan nga mga ligid na palit nimo? Di, waga ni kaabtig 28 days, nahurot. Bago ko atong gailis o kanang naang, sana, sa itong nasa, atong giilisan ni Job nga magmutuyok, kuya, sa to? Na nasa sulod sa makina? Ha? Lining? Nya mahal-mahal pud ba? Dito ra napaingon tanan. Ingon ko ni sa monem nga lipay unta ko kay naa na may sakyanan magamit dito. Pero arang daghana po kog gigastuan. Nya mo to ningon siya sige tabang-tabangan tikaw kay naa po kay sige man pud siya paayo atong kuan. Mo to nga unya ra ka sa likod. Ang atubangan kay daan mangyud siyang hili so nagpalit ko niya mahal man is tubangan kay dagko man na tag 4,000. So moto nga alanganin kay padong nabitaw siya expired na ang kuan. Kung saon man oy ga dungan-dungan man Moto niingon ko sa akong nga wife nga iuli jud nako ni nga sakyanan bahalag katong paghuman og parehistro niingon ko nga mga 2 months siguro gamiton sa naton si Lourdes niya. Human ani iuli nato ni arong usaray atong una-unaon. Kay gadungan man to pero kuan ha ako ni isulti sa inyo ha kay basin og kanang madugang sa inyong panghuna-huna na ba?
kanang sakyanan nga itom o kanang motor, amoa man na, kami mo ay kuwan na, wala mi nagkuha ana sa tithes or sa offering o giparehistro or gas ana nga motor o sakyanan. Ang ato ang natabangan ragad aning tithes and offering, kanang gasolina, mga expenses ba sa weekly. Apil ang tubig, kuryente, gasolina, kinagrabihan gud po na siya. So mo to na yung kung unsaon man pero nabisi lang po akong nauna kay naman po may gitrabaho dire ga-construct man sad me. So plus sige bita tong katong nga time sige nga bisita tong ulan. Ini gahapon mo bisita ang ulan kun na maabtan gyud anig ulan di na ba kagian tong gipananghiran natong kalsada kung mag-ulan. Mao to nga kana tanan ako na siya nga gihuwam sa among opisina kay wala man po'y tubo mangutang gani tag mag-birthday. Gihuwam na ko tong, niingon ko nga, tagae lang god usa, kay dili lagi ko mo ikya sa Bohol. Kay importante, marehistro doon ang sakyanan. Nya mo to nga, pagkaibaw, nganong man ang sakyanan, sige naman nagpundo diring Bohol, wasya kabalo, gipundo dito to, kay parehistro niya, kay ga-eskwela man ang mo parehistro. Ano nang sigpundo dire, ang iparehistro pa. Pag human og rehistro, nalipay, rabo ko kay gipagasan man pag 1,000 dito. Samtang nagpundo dito, gipagasan og 1,000. Praise God. Then ko humana, kari na pong pula, dala dito. So, kana si Teacher Mary Ann, siya may admin, ang kwarta sa school o ang kwarta sa mga, mga yuta, no? No, siya gagunit, ana, adto mi dito, manguha, og naami mga projects, pero amo dyan na siya nga ilisan. So, karon ang giingnan ko ni sa mo ni mga 3,500 ang imuhang deduction ha kay dako man ning imong gikuha. Bahala pag pila basta kay mahuman ako ang wa na ko laing una-unaon ba. So pasalamat gyud ko sa Ginoo nga sa ingon ana nga paagi na kuan ra pod ba na human ra pod na rehistro na ang duha pero wala pa reserba ang likod sa bunggo. Wala na reserba niya. Mutong hilis na kayo mutong gidala niya ganihang wala na reserba pastor. Kasi reserba nga hilis man. So, mapangitaan na pagyapon na naraw niya makapalitaan na. Nya diha po ko sa kanang na-scam ko, diha ko naka-realize ba nga di lang po na ako isulti o asa na ako ito napalit. Diha na ako na-realize nga kanang dapat gyud ay di ka magpakamaalamon. Mangita gyud ka kanang kahibaw ana. Kay kisa may kamo kahibaw day mo nga kana nga expire na siya. Nga di man nimo makit-an og unsang tuiga siya mo expire. So ang mga mekaniko may nakahibaw day ana nga pastor mao ni siya. Wa ni kaabtig 28 days kay expire ni siya. Giluto ra ni og balik. Mao nang mura siya bag-o itom kay nga tan-awon. No, pero kanang sa atubangan ana dili na siya legit na jud na kay di na gyud ako ni palit. Mekaniko nagyuko ikaw dong ikaw di kamao ani dong lakaw dito ikaw ipagitain na dito. So nalipay ra po ko kay kini nga mong mekaniko nga sugoon kamao siya ba kanang ang dili siya ingog sugoon imong ligid palit dayon. Huton gyud niyang subay ang mga tindahan unya pilay presyo ani. Pila man po inyong patong og pilay among ma-discount nga tao. Soroy. So mo na nga na okay gyud na siya nga ligid sa atubangan ana na pasalamatan ako na sa Ginoo kay kanang sige kog igog dapat jud to marehistro kay kun di na marehistro di na ako panaugon kay especially naanay license ang driver. Unya sakyanan may rehistro. Nya daghan kayo rong bisan og gaamping ka di kanila ampingan. Gabantay mo ana giampingan nimo sila unya di ka nila ampingan. Hinubugan ra ka, dasmagan ka nya wa kay rehistro, ikaw gyapon ma-reckless. Ikaw gyapon makabayad. So mo na mga igsoon, nga pasalamat sa Ginoo nga na okay na to. Nya ako ning gisubay pud tanan mga maybe sa karon nga next Sunday ako mapakita ni ninyo ang atoa tanan nga total expenses sa atoa nga gitrabaho diha pilatanan tungod kay wala pa man pud ta nahuman napatay mga bulhaton pa. So kato dako na kaayo na nga
kanang kalipay o kadaugan sa Ginoo ba ma-action na kaylo na imong kasing-kasing bitaw nga. Thank you Lord. So napoy kanang grabe man tungod kay daghan man sad nga nagseed og katong snacks, pagkaon, ay katong lutuan me nya ihatodaan dire. Napoy ato mga silingan nga nisid pod sila og simento. So dako-dako gud na siya nga kadaugan mga igsoon, but ato ra nya mo ana ako ra nya ning i-share sa inyo ha. Now karong tanang dungog himaya ako ibalik sa Ginoo mga igsoon, kay ang Ginoo magyud tag-iyas tanan, wa tay ato, wala sad koy ako, kuhaon ko ni Lord karon or ugma siya magbuot kay siya man tanan. No, wa gyud ito always ratang magpasalamat sa Ginoo. So sa plano namo nga mo gawas me kay nahimo magunamong comfort zone ng Lourdes. Nya dili na ta ka pamuhat kay napay mga dapit ng inahanglan. So di ta makapamuhat. So ang may tabuan na mo kuan gyud ta, mo outreach gyud ta. No, mo outreach. Magkursada ba ta didto o nya mag-evangelism ta ingon ana. Pero mao ni ang ato ang home base kaning church diri sa Lourdes. Kay ini-graduate ato ni Rere nya adiri raming duha magsige raming tan-awanay sa among mga itsura. No, nya na si Philip gasunod. Na si Jerves gasunod. Nya napas divine. So, mo na nga need me nga kuan. Namoy sa inyo ha mga dapit no, na mga Kristohanon dito nya wala pa church. Ato na silang i-encourage kay pareha dinhi pag abot ginako dire kana si Rode Pocot Vice Mayor sa Lourdes. Sa Rode oy manito atong Vice Mayor no. So siya mo iniingon nga adto sa Lourdes kay naa siya mga relatives dire nga ang uban Christian na pero white church lagi dire. So mo to nga nakasugod gyud mi dire. Ingana pod basin didto sa inyong dapit. Nasa inyong dapit giampo nimo nga Lord ninduta pog naay church adto. Ato jo na siyang iampo sa Ginoo kay ang Ginoo manggihapoy mag-provide ana mga igsoon. Amen. So hopefully makasugod gyud ta ana. Munay padayon natong ampo og ingon pa to pasalamatan ng daan sa Ginoo. Amen. Praise God. Amen. Nining tungora mga igsoon ato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Katong gustong mag-testimony pa next Sunday, andama inyong testimony mga igsoon. Mato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Lucas kapitulo 2 bersikulo 41 hangtod 52. Luke chapter 2 verses 41 to 52. Na? Sige, igsoon. Luke chapter 2 verses 41 to 52. Ang gihangyo ang tanan, mubalik una ta sa pagbarog mga igsoon. Matag tuig, ang mga ginikanan ni Jesus buatos Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pasaylo sa dihang 12 na katuig si Jesus. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem. Wala mahibalok niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nakit-an nila siya didto sa templo ug naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Timan-i ang verse 47. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang mga maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya og miingon ang iyang inahan kaniya anak.
Nganong gibuhat mo man kini kanamo, ako ug ang imong amahan nabala ka kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Verse 50, apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. May pauli si Jesus sa Nazareth, uban kanila, og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan, gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing. Verse 52, og mitubo si Jesus sa lawas, og sa kinaadman, og gikahimutan siya sa Dios, og sa mga tao. Magampo ta, amahan namo nga langit noon, nagpasalamat kami nga hangtod karon may libreng gininhawa pa kami, may kusog, makakita, makasulti, makadungog, makalakaw, makabuhat. Ug salamat Lord nga samtang buhi pa may padayon minimong giatiman. Ang among labaw nga gikinahanglan sa among spiritual o Dios, mas labaw pas gikinahanglan sa among panglawas. Among giampo nga karong adlaw imo na pong pagatagbuon ug imo na pod kaming pagapauswagon Ginoo, palambuon sa among spiritual. Salamat Lord nga tingnuod nga langit nun nga kaalam nga among maangkon ug makit-an ni sa among mga pagkinabuhi. Walay buhat sa yawa nga makaagaw Ginoo ning ining maong panalangin nga among madawat gikan kanimo. Salamat nga mag-usab ni sa among mga kinabuhi. Mao ni ang among giampo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan, kining atong pagtuon mga igsuon, sumpay ni siya sa katong pagtuon nato last Sunday. Katong mahitungod sa kaalam. Sa atong hisgutan karon, kining bunga sa kaalam. Sabat tanan mga igsuon, bunga sa kaalam. Dili ka makaingon nga kining kahuya mangga hangtod nga naa siya'y bunga. Or di ka ka-conclude nga kini siya mao ni siya ang muning matang sa tanom kung dili ka kakita sa bunga. Sa laing bahin, dili sad mahitabo nga ang mangga mamungag lubi. Or ang lansones mamunga og mangga. Kung unsa gyud nang punuan, mao gyud nay iyang bunga. Sa kinabuhi sa tawo, doon na tayo gitawag og langit nun nga kaalam, og kung kana nga kaalam, maunay naan nimo ang bunga ana makita. Sa imong pagpanulti, desisyon, mga buhat, mauna siya ang mga bunga, mga igsoon. Munang atong hinumduman nga ang langit nun nga kaalam, mubunga ni siya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Doon, nagpasalamat ta kay may mga kadaugan man ta karon no. O niya, kining tanan gihatag ni Lord nga kadaugan aron ta magpasalamat o maghimaya sa iyang ngalan. But all these things are temporary ra ba? Di ba? Temporary ra man ni kay dinhi ra mis kalibutan. Ang pinaka-importante gyud mamauli gyud ta dito sa langit. But before leaving earth, before ka mobiya sa kalibutan, or while living, before living. Sa uno, pareho man living? No? Dapat na atay kaalam, o kana nga kaalam, makita nga mabunga sa atong kinabuhi. Now listen. Si Jesus Christ, gihalad siya ngadto sa templo mga igsoon ini nga chapter sa chapter 2 kung imong basahon. And after ani, gihisgutan ang mga panghitabo hangtod nga nag-edad siya 12. O kining pangidaron niya sa 12, dunay usa ka kaning sitwasyon nga nagpaila nga siya mao gayod ang anak sa Dios. Siya mao gayod ang Misaya, siya gayod ang mangluluwas. Amen. Now, ningon diha, remember nga si Jesus, ang ilang Pinoy-anan this time, Galilee. Asa ang Galilee? Naa sa ibabaw. Naa sa ibabaw. Kung nakita ninyo karon ang gera sa Gaza o sa Israel, ang Gaza, natunga na siya. Nya, dapit siya sa dagat. So, ang Jerusalem, tuwa sa ubos, kay Juda man unya ang
Galilee tuwa sa ibabaw sa north. Na paminawan ni kaayo mga igsoon. Gikan sa Galilee matag tuig ang mga Hudiyo moadto sa Jerusalem, moadto sa templo pag-attend, moapil sila aning mga kasaulugan. Ang pamilya, ang yutanong pamilya ni Jesus mga igsoon, si Maria, iyang ginikanan, wa pa hisguti ang mga igsoon kay 12 pa may iyang edad. May mga igsoon man sad siyang mga babaye. Miaten usab sila apil ang ilang mga silinganan. Miadto gyud sila. Nya kaniadto ang ilahang transportation, mga donkey or mga camel. Mo nay mga wala pa may habal-habal kaniadto. Wapas Gerson adto mag-drive nga manghakot. Binaktasay gini sila. So matagtuig, ningon ang verse 41, matagtuig, ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pasaylo. Unsa ganito ning kasaulugan sa pasaylo? Sa Exodus din nahitabo katong may dugo sa pultahan, dugo sa hayop, dili mamatay ang kamaguwangan. Familiar na nato na, sige na nako nang gibalik-balik no. So, sige nila tog sa ulog bisag pila na katuig ng labay hangtod sa panahon ni Jesus Christ. Ningon ang 42, sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan, 12 years old. Ako nagtuo mga igsoon, nga kining 12 years old, masaligan na ni because I remember kanang, sa ako ang childhood nako, 6 years old, nag-atiman man ko og 11 ka baka. Munang ang amo ang sa grade 1 ko, di gyud ko kaapas intawon na ning ako mga classmate kay maabot ko sa school alas 9 na. Kay mangumpayay paintawon kog baka. Di ba day ka mo mata pag alas 2 kadlawon mamubo ang mga tanom kinadaghanan. Nya pagkahuman mo pamubo, mangumpay na pod ang tubig pa jud ato kalaluson. Magkawos pa ba? Magkawos pa, paita. Nya malipay mig muuwan. Inig human ana mangumpay me. Among karaan nga bay, ini kana bitaw mga karaan bay nga nay bungon manas inyo hadre no? Kanang sa ilawom na ay hipusanag mga kanding mga baka. Nigbuntag sa'yo, maningog ni mga baka, nangigkig na rin nila sa among higdaanan. Kaya naroon ito. So, mauna nga sa'yo, nagtuo ko igsuon, nga kanang 12 anyos, doon na siya ang magdepende, good po na sa giunsa pag-train sa ginikanan, no? Kanang 12 years old, maasahan na because at 9 years old, si mama ni Adto og Leyte, summer Leyte, seminar 3 days, ako may nabilin sa akong mga manghod. Kay eskwela man ang ako mga kuya. Nga 9 pa ang akong edad adto. Tudluan ra gud ka mao ni 5 katakos nga gatas. Tudluan gud ka ikaw puy mo inom sa gatas kay pre-preho mo edad. Unya og muhilak na siya ilisig lampin kay walay diaperay sa mua. Paano nagsuba ng lampin patungag bato? Di ba? Ipalutaw sa suba nga gaano-ano ang tubig niya datugar og bato ang di maanod. Pagkuha nimo, yelo na lay bilin wa na tong mga tibugol. Nagtuo ko ana mga igsoon kanang 12. Maasahan na mulungag mga buluhaton sa balay, basic ba? Because sa ingon among maestra sa grade 1, unsa man kang wala man kay dili labahan wala gibalik-balik ra na imong pulo. Ang giina ma'am si Muta. Ilabahan lagi nako pero dili lagi mahinlo og ayo kay katong among inahan di yung laba. Dili niya labhan. Kami mo iyang tudluan mi niya ba nga naas kabuk pulo. Nya kay bata pa intawon kang kumot-kumuton ra man nimo. Pag simot-humot ng sabon, bahala ga itong tingkoy. Nakainomdom ko, ana. Unya mangumpay og baka unsa pa to kanang taguan bitaw ang uniforme sa abakhan or sagingan. Kay mangumpay niya inig drop sa kumpay, dagan na po sa eskwela. Bulihon pa sa classmate. Sungugon nga kay kanunay late. Paita, laming iundang yun. Laming iundang. 12 years old. Kanang 12 years old. Lahi na tong ako ang sugilanon pagka 12 years old kay nabisyoso manggug ko mo nang niapil ko grod kang kriting. Kana bitang magload sa mixer, magtumba ragbalas anang ilawom sa mixer kay arong inig. Yabo nimo sa mixer makaabot ka kay motongtong katong balas. Na usa ka sako. Na 12 years old ko ato. Nagtuo ko nga
bisan kita mga anak na aman mo diri no, naagyod tay makamauna tang maminaw. Makamauna tang maminaw unya ug unsay atong napaminawan maunay atong ikinabuhi matawag kag matured bisag linghod pa kag edad. Di ba? Kay apil ni sa training ning tudluan ka. Now, ang atong Ginoo 12 years old, tanawa. Uban siya sa iyang gidikanan nga mitambong sa kasaulugan sa Jerusalem. Verse 43, sa pagkatapos sa adlaw sa kasaulugan na mauli sila, apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem, wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo nga si Jesus miuban si Jesus sa panon. Ang pagpamauli na bitaw, basig natos mga bata, kanang daghan mong magpanon bitaw. Unya kini mga bata kay magkuyog mo punag kanang mga bata, mga ginikanan, magkuyog pug mga ginikanan, magistorya-istorya. Samtang na mauli sila, nagtuo silang si Jesus gauban ra nila, kuyog nila. Unsay unang punto nga gusto ni Lord nga masabtan nato sa ato ang panahon karon? Nga siguroon nato nga sa atong pagpanaw aning kinabuhi kauban nato si Jesus. Siguroon nato na. Kay wala man kay assurance kung dili ang Ginoo imong kauban. Sa nakalakat na silag usa ka adlaw, imagine ha, usa ka adlaw nilang panaw, abot na sila sa ubay. Gikag tagbilaran. Gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi busa. Mibalik sila sa Jerusalem aron pagpangita kaniya. Sa ikatulog ka adlaw, nakita nila didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana kini maoy usa ka maka pamalandong gyud ta ani. Normal nga mga dagkong tao magistoryahanay. Pero kanang dagko nga mga tao nga nagistoryahanay nay bata dihang ni apel kana murag makaingon gyud kang makapangutana gyud ka. Especially ang giingon dire magtutudlo sa balaod. Kay nabatasan man nga ang mga magtutudlo sa balaod, magistorya-istorya na sila, magpahinumdumay ba kay bas di ba mga perfect tanan. Hisgot sila nga kini nga balaod bra di ba ang interpretation ani nga magtutudlo mga scribes na ay bata na apel. Naa didto ang Ginoo. 12 years old pa siya, tanawa ra gani. Ang tanang mga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang mga maalamong mga tubag. Shock kayo sila. Unang-una, ang naa didto sa templo, kung mag-expect kag unsay naa sa temple, mga pariseo o mga magtutudlo sa balaod, mga bright, mga lawyer, mga huwis, mga tigpatuman sa balaod. Mao'y naa dito. And naay nasagol dito. And sila mismo, nga mga magtutudlo sa balaod, shock sila, mura sila kanang natinga sila, ngano maning bataan ning mura mag dakong tawo, mura mag may kaalam pa kaysa nato. Listen. Ingon diha sa verse 48. Sa to pa ang verse 47, nakita na dayon ang bunga sa kaalam. Kabalo ka? Di ikaw makakita sa imong bunga. Ang laing tawo, mo bitaw ng mangga, batuon, bisag wa ka pananghit, ninong sinon. Oy, nanghin mo, mana? Nya ako na po anhion ani. Tor, agi mo bang mga bata? Pero itong sa una, no? Nananghid sila nga, manong, manguha mig butong. Pagkuha lamang, pagbantay di mga hulog mo. Nga, pagbantay mahulog, kuha sila. Di na nako hinganlan, kabalo na sila, kinsa na sila. Ala, inom na sila, ala, pangbuak. Nya kay mga gulang na tong uban. Diha raman gakatag na agi ang manong. Pastor, kini bang imo mga sakop ba? Mga way disiplina. Ano man? Tanawa ragon nanguha giusik-usikan akong gihakot kay pakaog manok. Di ako silang ipangutan, nanguha mo. Nananghuin man ming nung titong. Mao ba? Unya yaday na. Basta nananghin me. Lahi ang iba ng hiran. Ay naapa mo diha. Tingala sila mga igsoon. So sa bunga, makita kining bunga. Nga grabe ning bata anong.
kuan pa siya, pero grabe gyud siya. No, amazed ra ba kayo ng bata, mga igsuon nga, kanang linghod pa ang pangidaron, pero grabe alam sa kinabuhi. Kaysa sa atong, maniguwang na, o niya, Tata, Papa, gadaya per? Gishare bitan alos Facebook, bata ba nga istorya? Wa pa'y tuig nga, pero giilisan ang iyang nawong og tiguwang. Ingana ra bag yun ng ato ang kahimtang espirituali mga igsuon, kung sa dugay natong pagpangalagad sa Ginoo, wa ta ni matured spiritually. Tanawan ni 48. Nahibulong ang iyang mga ginikanan nga nakita nil sa pagkakita nila kaniya og miingon ang iyang inahan kaniya, anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo, ako ug ang imong amahan na balaka kaayo nga nangita kanimo. Ang tubag ni Jesus di na nato masabtan nga siya gyud ay ang Misaya, ang anak sa buhing Dios. Tanawa ha? Verse 49, mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Ang iyang gipasabot ang templo. Ang templo mga igsoon sa Bible gibuhat sa tawo, gitawag nila house of God. Ningon si Jesus, di ba di mo, kanong nangita mo muna ko, wa ba di mo kaybaw nga ang anak kinahanglang adtos balay sa iyang amahan. Amen? Lisod kayo ng mga igsoon, bisag ikaw. Ang imong anak to silingan natulog, unya ang silingan na sa iyong balay, natulog. Kung kinsa kang anak to ang yugas inyong balay natulog. Amen? Or gipanag-iyan ninyo ang tanang kabtangan sa imong silingan, pero ang naa sa inyong balay dili imuha. Dili na siya mahitabo. So, wala nila to masamti, ato ra ni siya nga ditsoon mga igsoon kay ang atong focus dinhi karon is ang bunga sa kaalaman. Ingon ang verse 50, apan wala sila makasabot sa iyang gisultik kanila. Wa pa nila nasabtan. Pero si Maria, ang inahan, ningon ang Bible nga, gitaguan niya ni siyang kasing-kasing. Tanawa ha? Mi pauli si Jesus sa Nazareth, uban kanila, o nagmasinugtanon siya kanila. Na? Masinugtanon. Mga anak, masinugtanon. Amen? Kining tanan, gitapigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing. Verse 52. Verse 52. Tanawang verse 52, mga igsoon. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and all the people. Ningon ang Bible mga igsoon nga si Jesus mitubo sa lawas. Og unsa man? Og sa kinaadman og gikahimutan siya sa Dios og sa mga tawo. Balance no? Balance? Balance nay upat nga gisgutan. Ang una, kaalam, lawas, sunod, kaalam. Muna nitubo. Then ang ikaduha, ang sunod nga duha ningon, gikahimutan siya sa Dios og sa tawo. Pwede di ay nga mayon ka Ginoo mambita akong toyo. Pwede di ay nga magpahimuot ka sa Dios, di ka magpahimuot sa imong sigkatawo. Remember ang Matthew 25 niingon, ang gibuhat nimo sa tawo, gibuhat nimo diri nako. Ningos Jesus, tama? So kung gusto nimong pahimutan imohang ang Dios, pahimutin ang naa, kauban nimo sa imong panimalay, ang imong isig katawo. Kaningon man si Lord, ang inyong buhaton sa inyong isig katawo, gibuhat ninyo diri nako. Kay sultian ka nako sa adlaw Sunday, gusto ta mo ani ta kay magpasalamat ta, magpasidungog pahimutan nato ang Dios. Pero ang problema sa laing mga adlaw, nagpasakit ta sa ato isig katawo. Di man na pwede. Nga kahimutan ka sa Diyos, pero ang mga tao maglagot nimo. Sa pailain, dili pwede nga matigulang kang tanawon, pero kung sa pulong sa Ginoo wa pa kay buot. Nay mangutanan nimo ngano laging dili mamumuyokbo aning mga kuan. Usaw man nimo pagtubag? Naman sa Bible ay kung samok-samok ka. Ngana ra ka? Because sayang ang mga adlaw nga nag-abot, nagtubo sa edad. Nangatangtang na ito mga ngipon. Hinahinay nagpangputi itong buhok.
Tan-awon ta sa lawas matured na. Pero ang atong kaalam sa diha sa pulong sa Ginoo, sa kaalam nga langit nun, wala pa. And that is why dili gyud pwede kung nag-excel og ayo ang kaalam nimo sa kalibutan pero ang imong kaalam sa pulong sa Ginoo nag-decrease. Materialism ang resulta, dili spiritual. Kay nga sayod man ta ang kaalam aning kalibutan na inig-abot sa panahon mawala na siya. So, ang verse 47 ingon dito nga nahibulong ang tanan sa maalamon niya nga mga pagpanulti sa maalamon nga tubag. Ang verse 52 ningon, si Jesus mitubo sa lawas ug sa kaalam. Nindot kayo na nga mabalance pod. Gatubo ang lawas pero nagtubo ang kaalam. Ayaw na lang pod og kahibong og 4 ra imong height or 3. Importante nga atong kaalam nahimo na tang mga higante. Naglambo na ta. Nagsakata mo nang always kang ingnon ni pastor nga pagtuon gyud, pagtuon nga naman. Kining kaalam mamunga kung gamay kung imong kaalam mga igsuon kanang mura og mais nga naas ilalom sa kakahuyan, salot. Kasabot mo salot? O kanang nasawot? Di kahunat og tubo. So ang bunga pod ana usay gani dili na kabunga. Kita pod nga mga Kristohanon, tinga ka nga dugay ron na siya na Christian, pero nganong ingana pa man siya? Why? Nitubo ang mga tuig sa pagpangalagad nimo, pero sa spiritual kay wala man tay pangandoy nga motubo ta. Ako nagtuo ko nga kining akong pag-eskwela answered prayer ni sa Ginoo sa ako Because nagampo ko nga Lord, mo grow pa ko. Mutubo pagyud ko. Pero naggrabehan sad ko ka usaon na nako pagbalanse tanan Lord. Og naapay paagi nga gabi na lang unta akong klase. Og naapay paagi nga ari na lang unta ko sa bahay mag-answer ani. Di na lang unta ko magkuan. Kay samot ng kada adlaw nagnamay kay estudyante napay mga buluhaton. So nay mga schedule magbalibad na ko pastor, wali ka diri siya ha, kay ngita tag schedule, ngita ta og bakante. So, then ingon siya, gikahimutan siya sa Dios og sa tawo. Pastor, nalipay na ko ang Dios. Ato mata magsugod og pangutana, nalipay ba imong mga anak nimo? Nalipay ba ang imuhang ginikanan nimo? Kay imposible man na nga ingong mapahimutan nato ang Dios. Nga dili ganita kapahimuot sa mga taong niya sa atong palibot. Ningon si John, iyang gi-explain dito sa 1 John nga, imposible kaayong mahigugma ka sa Dios, nga wala nimo nakita, nga wala man gani ka nahigugma sa tao nga nakita nimo. Nakuha na to? Nasabtan na to? Now, subay ta aning kaalam mga igsoon. Kining kaalam, di ni siya mohunong. Munang matingala kang naglisod, naglakaw, mga tigulang nag-ayo, guys, eskwela, maghapon na nagmasteral man ni sila. And then tiguang na kayo maglingkod, magkapi-kapi atong restore, kanang say coffee shop. Lingkod atong Dunkin, tiguang nagainom og kape, gabasa man gihapon. Hinay na gani ang panglantaw, 5 na ansyuhos. Ansyuhos, unsay ngalan na? Ga-eyeglass na, aron makabasa, gabasa, mangyapon tungod kay ang kaalam di pwedeng muhunong. Muhunong ang kaalam kung muhunong taginhawa. Amen? Lamang nga ang pagkinabuhi sa tao, labi na sa mga Kristohanon, baliktad. Ang ubos og bili, maoy gihatagan og taas nga panahon. Ang taas kay og bili, gipasagdan. We say nga, ang pulong sa Ginoo mas bililhon, labaw pa kabililhon sa tanang butang aning kalibutan na. Amen? Bisan tuod og niingos Father Darwin nga kining pulong sa Ginoo dili kuno ang foundation of truth. Iya hapon na, manubag sa Ginoo ana. Ingon ang Bible, ang pagtuon nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niya kay ang iya reliyon man di. Kamo pod kay mangaway mo pumugod. Ha? Lutuson mo, balos mo lutos, pareho mo. Relax lang. Relax ka lang. Amen? Magsigig debate des plaza, naambot lang. Naku kayo ng palaning no, singlo no na sila sa Ginoo.
Ug mangadto din na sila sa ospital mandasig pangampuan nila itong mga masakiton. Nganong naama mos plaza ka sininggitay, mga garbuhon. Ug mangadto din mos presuhan pangwalihan dito nang naa dito. Anak gyas plaza, magsinggitan na mo. Iyahay mo, pakaulawan ka, pakaulawan po mo siya. Di, unsa may kalainan ninyo pareho. So ang kaalam mga igsuon, makita gini sa ato nga kaning mubungan ni sa atong kinabuhi mga igsuon. Inig naa kay problema diha masukod kung naa ba kay kaalam. Amen? Gisulat ang Bible kay arong inigabot sa problema mahinumduman nimo, hala, bitaw no kay si Elias gani gilutos man to. Bitaw no si Pablo man gani gikastigo. Di ba gisulat? Pero kung nga kay kaalam sa Bible pag-abot sa problema unsaon naman ni, unsaon man ni. Now, unang-una magbantay sa tama ang ikaduha natong hisgutan mga igsuon kining bantayan nato. Ang atong kaalam nga nahuptan, langit nun ba or iya sa kalibutan? Moingon na ganitag kaalam nga iya sa kalibutan, wala ni na naghisgot sa kaalam nga nakatunan nato sa eskwelahan. Naghisgot ni siya sa kaalam nga mapagarbuhon. Because natural man na magkat-on tag mo eskwela ta mga igsuon. Amen? So dili na siya kalibutanong kaalam, bisan pag sikular na imong gistadihan. Ang problema, pag nakay kaalam mo garbo ka, mauna siyang gitawag og evil wisdom. Adto ta sa James chapter 3 verse 13 to 18. James chapter 3 verse 13 to 18. Ang verse 13 niingon, kung diha kaninyo may maalam og masinabuton, kinahanglang ipakita niya kini sa iyang kinabuhi. Niunsa daw mga igsuon? If you are wise and understand God's ways, prove it by living an honorable life. Kung tiniho daw ka nga may kaalam, ipakita sa pagkinabuhi. Niunsa to? Kahimutan sa Dios ug sa tawo. Next, pinaagi sa mga maayong buhat ug inubanan sa pagpaubos ug sa kaalam. Damor ang tao, basta Kristo, ano na, katong giingon bitaw ni mo, ma'am? Nga damor ka magdawat og mga, unsa imong nadawat sa kinabuhi, damor ka magpaubos. Kay maumana siya ang langit nun nga kaalam. Diba? Kami, amo ang problema, kami dito sa Bible School, bisag kabalo pa mi, na yung mangutana estudyante, Pastor, nga, unsa di ay ni? Ako siyang ingnon, pangutana sa inyong sa professor ninyo nga major anak nga subject. Bisag kabalo pa ko. Unang-una, irespeto nimo tong professor. Kay og dili day mo parihag opinion. Di ang imo mga estudyante mo sayop guni si sir kay nangutana bitaw ko ani ni pastor. Di ba? So, i-refer dayon namo na sa espesyalista na. Kung doktor ka, espesyalista kas kasing-kasing, manambal kag otok. Moingon mi, naamay kwan sa hermeneutics, tuaman dito ng exegesis, observation, big picture, small picture. Kinsa may inyong professor sa hermeneutics, lakaw niya pangutana. Nakoy idea, ana. Inga na, oran mo nakoy idea, pero mas maayo nga ang imong professor, yung imong pangutanon, ana. Diba? Bisan diri sa ato jama raman as pastor. Ngutana bitaw ko atong pastor kuan. Okay raman dito si pastor ramay. So insulto ba murag? Pero okay ra ko puna kay bisan gani ang Ginoo mainsulto man jud. Padayon ta. Ingon ang verse 14. Apan kon ang inyong kasing-kasing anaa sa hilabihang kasina o kakog. Muning encourage lagi mo nako. Ang among anak, maglali sila ni mami kay, Gizaya, 2 weeks na taani nga subject. How come nga, insakto ka sa aning pikas, pagbali sa pikas na wrong ka, nga pareho maning plus. For example, 13 plus 14. Di giuna niya plus tong 4. 3 plus 4, 8. 7. Kare ng 1, gisiro man niya, kay gi-minus man niya.
1 plus 1. Ano man ito naman. So, nasa kung una-una, sa maabot lang niya. Sa maabot lang niya. Nga naman, makakuha na siya og 75 ram tong ingong Duterte. Di at least pud ba nga taas pud siyang nakuha. Na ingon nga iyang teacher human og exam gisaya, very good. Kay kisay magtuong ka study diri ka study, di gyud siya kakuha niya pag exam niya ma-perfect. Ingon siya, very good, very good. Pero ang akong una-una di man po ni competition ning og angay manggaling tang mag-compete parang magkabot og kaalam kining kaalam sa Dios. Amen. Unya pagka ang imong kaalam nakabot nimo sa kaalam sa pulong sa Dios, di man na ipasigarbo kay gamiton man nimo na sa pag-alagad kanang imong pasabton ng tawo gaalagad man kaana niya. Amen. Nganuman dili basihan ng kaalam. Takan bitang mga malamon kayo kalitrag kabuntis wa panahuman. Adto man ni sa bunga. Sa bunga na wala lagi ko ng mga estudyante pagtuon mo kaayo tarungan yung pag-eskwela. Ang akong gisgutan din kining evil wisdom. Unsay evil wisdom? Kaalam nga nakatuna nimo sa imong pag-eskwela imong ipasigarbo, evil wisdom. Kaalam nga nimong natun-an diya sa pulong sa Ginoo imong ipasigarbo, di nimo gamitos pag-alagad, evil wisdom gihapon na. Because ang kaalam gamiton man nimo sa pag-alagad nga magpaubos ka. Amen. Ingon diha, ayaw pagpakasala batok sa kamatuoran pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Kay ang bunga lagi mo gikinahanglan ani masabtan nato. Verse 15. Ang maong matang sa kaalam dili langit non kundili kalibutanon, dili Dios non kundili yawanon. By the way, si James ni sulat ni ini ngadto sa iyahang mga magbabasa tungod kay kasagaran sa magbabasa ni James ang mga Kristohanon prone sila, duol sila sa mga limbungan. Bay naghanap ba yan sa kapanahonan ni James, daghang mga mini og mga maalamong magtutudlo. Pareha karon kinadaghanang maalamong magtutudlo. Muna ningos Jesus, you will know them by their fruits. Ang ilang prutas. And verse 16, diin anaa ang kasina. Mao na niha? Naa ang kasina. Pag ang imuhang classmate mo labaw nimo og score. Praise God. Wow, praise God kayo. Good kayo, naka-study jud ka. Dasiga siya di kay mag-goal kay nalabuan man kunoon oy. Amen. So pagka nakabalay na kay masilingan nakabalay og mas nindot sa imong balay ayay nalabuan na po ko. Naunsa. So, usab ang naay kasina na ang kasina o paninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Usab ang kasamok sa tanang matang sa daotang buhat. Kabalo ba mong naay maalamon? Sayang ilang kaalam, gigamit nila sa pagpanglimbong. Kabalo mo na? Tanawa ng mga IT. Mga brilliant pa na sila kay og mag-IT ka, computer ko na. Numero og drawing og mga palayugo na. Kani mga programmer na to direng mga estudyante, lapad kina sila sa ulo, promise. Naman na sila mga programming sa unang ani sila maghimog project dire sa church. Kinagrabihan, maghimog sila orasan. Tanaw ko, ay nga na, din na kalisod. Pag suksok sa wire, kaya di na namao, nawala na tala, subayo na po, pertindaghana na kayo. Kabantay mo maguba ng radyo na ay green sa sulod or CPU or kanang computer na ay green sa sulod nga warag tabla. Tawag na, motherboard. Na dito tanan, naka-suksok na dito. Lisod. Lisod kayo mga igsoon. So ang kaalam ningon siya nga kung ang ako nga wife ningon siya nga akong wife mo ako ipanugilon kanunay ingon siya nga mahal na kayo magpa-eskwela ron. Pero dili lang siya maoy nagsulti ana. If you think wisdom ang wisdom is too expensive, then try foolishness. Sige daw.
Suwayi ko nga, kung ang kaalam, mahal kayo, then suwayi nga wa kay kaalam. Suwayi. Nakuha na to? And we know nga kining kaalam mga igsoon, always ni siyang mulid. May kaalam. Kung naa ka ning kaalam, mulid gyud ka. Unsa ganito ning kaalam? You know the exact information and how to do it. Muna'y kaalam. Because lahi man tong knowledge. Exact information man to. Pero kung imo na tong i-apply, mauna may wisdom. Na kay exact information, unya kaya nimong buhaton, mauna na ang kaalam. Kay sa Bisaya na, kay balo. Ingon ang verse 17, apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli, unya makigdaiton. Maaghop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan. Dili usab kini pilian og dili tigpakaron ingnon. Kabalo mo? Ako mo ingon nga kana sila mga professional kay nangahuman og eskwela, mga bright kay na sila. Pero nagtrabaho na sila, gisweldohan sa atong buhis. Matinga ka mo duol nila, singkahan ka. Sulay duol sa BIR. Or sulay kag pangutanan na lang ana mga naa sa opisinahan. Kasagaran no? Naa sa opisinahan, gobyerno. Ngano man nga og kitay mo duol mag-isog pero ilang kauban, nakasulay man ko ana. Sir, naunta ko ituyo. Ikaw god pa na, sir, good morning. Naunta ko. Or gasuwat-suwat or ga cellphone or di kayo katagdon pa. Nya mutok-tok ako sa, sir, mangutana lang. Wa pang yun gyapon. Gapabisi-bisi ba? Sunod mo. Hulat-hulat sa ka. Kaayong. Nya sunod na nimong pangutana, di ba? Sunod na nimong pangutana. Sir, excuse me sir, kanang kadali lang sir. Unsa man? Naka-appointment? Nganaon ka? Hala. Anong suko man ka? Di mangutana lang ko sir. Appointment ta diri daan. Malay ko, nakibalo di ko. Kasabaan ka ba? Unya, iniglingi sa kauban. Kuan ba katungkol? Di ba lami sila maistoryahanay sa ilang kauban? Nag-observe mo, ana? Mudool mo office? Maistoryahanay sila, pero diya na nimo makigsulti, lumok. I try once sa NBI. Natural man po na sa NBI, kay saywar man na kanunay sila. Magkuha og NBI clearance. Hala ka kay isog kayo niya, musturya nga mura kag snappy kay musturya. Hala, kuratan ka oy. Pero pag tanaw mo, istorya sa tapad. Unsa nakapalit kag sudan tagpila na sudas gawas. Nga. Unsa man nga klase oy. Amen. Now, dili nato na siya mayong putag sayop po na kay basig maopod nay sa ilahang orientation sa ilang trabaho nga dapat ingana sila. Pero sa laing bahin, muduol ko kasagaran gyud na. Di gyud ka tangurog, "Uy, good afternoon, ma'am." Sulay kag adto kas Korea, bisag unsa pay title nimo pag di ka di managad. Inig sumbong tulo ka adlaw na trabaho. Hello? Ningo si Duterte atong siya pay presidente, sumbong sa 888 pagtawag nimo sa 888, unsa sir, why signal? ATM man pud ay. Ganung naparihom pud na silang number. So ang kaalam, maghop. Di ba, kabantay mo ang mga maalamon, murag imagine na, na sikat kaayo ni siya. Why? Naa siya kotse, giparking niya sa bulkitan. Sa bulkitan ba, bulkit? Kasabot mo ng magpatapak? Ang iyang sakyanan, ang iyang apartment, mga naaras 20 meters at bang rapod sa bulkitan. Muparking siya dito at bang siyang apartment sa iyang gate, diri pag yun sa bulkitan niya giparking. So bikil kaayo sa mang bulkit. So giingnan siya, sir, pwede bag imong giabante. Hangtod naglali sila. Nya hambog na kay siya, lawyer ko, sulayin niya kahilapti. Sige, daubin na ako sakyanan. Tanaw na tog asa mo. Grabe kayo, no? Na makahuna-una. Ag-usapon, nito bag lawyer lagi ka, pero di ka madutdag sundang.
So nagubot sila. Kaya kanay ka, kung ano na mo, treat na. Pwede ka na akong kiyaan. Gagubot sila. Pwede raman unta gamiton nimo imong kaalam, naning kamot in taon ni sila sa panginabuhi, di na ko ni parkingan kay og naay magpabulkit, di makit-an ang bulkita, ning sulod, lisod ang motor. Usahay kining kaalam mga igsoon, di na ta kabantay. Nga naman, ang kaalam unsa daw madaiton, maagop, mahigalaon, maluluyon, maayong binuhatan. Dili usab kini pilian og dili tigpakaron ingnon. Dili pilian. Kanang nasimuntapad na paminaw kayo, pilian ra ba ka? Verse 18, dira. Verse 18, asa na ang bunga? Asa na ang bunga? Ang unang subject ang gihisgutan sa verse 18, unsa? Ningon, and those who are peacemaker. Sa Bisaya, mga igsoon, unang bunga ningon, ang pagkamatarong. Muni ang unang bunga makitaan. Mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Amen? So kung nakay kaalam, makitaan lagi na unsa man ay bunga, ana. Magpadayon ta mga igsoon. Now, Pastor, unsaon man jud nako, nga di man jud ko makasabot. Pray. Ampo ka. Kanang taong maalamon kayo? Unya di mo ampo, wa nay kaalam. Because ang tinuod nga maalamon, magpakitabang. Kabalo ka na espesyalista sa kasing-kasing kung maghisgot ag doktor. Na espesyalista sa utok, espesyalista sa kidney, espesyalista sa dugo. But ang atong Ginoo general, specialist siya sa tanan, bisan pas imong financial problem. Ingon siya sa Hagay 2:8, silver and gold belongs to me. Siya tagiyas tanan. Lamang dili niya ihatag sa di pa insaktong panahon. Amen? Now, moingon ta nga, Pastor, old school naman na, karaan man na, pero kabalo ka, maunay pinakanindot. Kini karon nga naghimo silang organization nga naay disiplina ang mga bata inighuman nila sa kanang og diri sa ato as senior high didto sa ilaha inighuman ana usa pa nila pagamiton og gadget. Why? Aron matrain ang bata og ukab, basa, analyze. Kay kung mogamit sila gadgets, dili na nila basahon, dili na nila i-analyze, research, print. Mao na ni ako report. Tabangan ako ni Ma'am Anik explain. Then balik na nagdula dayon. Ing ana man ang guna karon. Lahi man tong sa una nga adtuan ninyo hatagan mas professor, mao ni ang shelves number sa hilera sa library, mo ni ang volume, mo ni ang title sa book, mo ni ang volume, mo ni ang page. Nakabutang dito. Na? So, unsaon man nato kung kulang tagkaalam? Ingon ang James 1:5, apan kung diha kaninyo may nakulangan sa kaalam, nganong ganing nakulangan? O si problema dahil makulangan sa kaalam? Ang bunga. Ang bunga. Ngano tong sa una, nga ing ato imong pagkinabuhi? Because wa kay langit nung kaalam. Maalamon ka sa relihiyon. Pero wa man kay langit nung kaalam, mo nang di ka matangtangan sa imong bisyo. Usas mga nagtestimony dire, syabo, sabong, sigarilyo, inom. Unsa pang mga bisyo diha? Nya og naa ka ani mga igsuon wa joy kalinaw imong pamilya. Wa gyud. Kabalo na ta nga ang atong adlaw-adlaw nga income kulang. Mangayo pa tong manok. Mangayo pa tong bisyo. Amen. Bisan pag 750 or 700 imong inadlaw or 500 lang imong inadlaw. Dili man unta na makulang sa tawong kamaong mo budget or kamaong mo huna-huna. Makulangan man na. Mao bitaw nga usahay gikag trabaho, manggabas pa og puthaw isulod sa bag. Ngana naman tay sweldo. Manggabas og puthaw isulod sa bag, ibaligya. Nganong ibaligya? Arong na ay pang chip in ba? 250 ana, tuyok naman mata. Palit pa palit pa magbitsin. Sa una, 1.50 centavos ang bitsin. Karon mahala po na inyong bitsin. Tag 500. Yung praise God kayo mga igsoon. Remember, sa unang panahon, sige tang gaampo nga Lord, bulwagon gini mo, yabuon gini mo ning negosyuan ni sa Shabu. And karon 10.5 billion ang nasakpan. 2 tons. 2,000 ka kilo nga shabu ang nadakpan. Kabantay mo sa una, makadako para magginagmay.
Karon deres Bohol. Murag na maligyag asin na ning mga tawo. Ingon ang 1:5, apan kung duna kaninyo'y may nakulangan o kaalam, papangayua siya sa Dios. Ampo, Lord, tabangin daw ko makasabot ko ani. Og dili gayod siya mapakyas kay ang Dios manggihatagon og maluluyon man sa tanan. Hala no? Kung adto kas Ginoo, mga yo, ingon ang Bible, dili ka mapakyas. Ayaw jud kag laom sa tao mga igsuon. Ampo jud ka huwat, ampo gyud. Huwat jud ka sa Ginoo. Karon padayon ta kining kaalam dili di siya magpabilin. Nga diha na lang kutob. Motong akong giingon kag ganina na tiguang na kasige gyapog basa, nagsige gyapog tuon. Kabalo ba mo sa wala pa ko na kagunit aning cellphone nga touchscreen? Di ko magpasigarbo no kay ingon ang Bible nga yawan on maning magpasigarbo. Ako lang ning isugilon kay wala man koy laing testimony or kinsay tawo nga akong i-prove. Pag abot dinhi sa Bohol, daghan kay kog bersikulong na memorize ug di man galing nako ma-memorize na familiar nako og asa okbon. Abot na ako sa apartment, moingon day na si Pastor Mars, asa gani makitaan pastor tong scripture nga nag-ingon diha nga. Moingon day ko sa kuan na siya, pero ko suwaya og ukab naa sa Proverbs ingana. Karon. Sulayebe. Tinga na kag asa man to dapit. Ilabi na kung research ra dayon ka, research kay do na may mga tawo ron samot na si AI. Kanang artificial intelligence karon or unsa na grabe naman na kayo siya nga imong ipangutana dito tubagon kaniyahan ay mo nang uban di na magtuon di na magampo dito ra pangutana dito ding wali mangupya na lang sa YouTube sa internet og unsay iwali karon maglisod ko ngano man kung visualize kanunay ang imong mata malingaw ang imong utok pero wala siya na train. Kasagaran sa training, lisod, sakit, bugat, pait. Pero kung nalingaw ka, wa ka nag-train, lingaw-lingaw. Gaon sa ka, lingaw-lingaw. Lisod na. Tanawan niya itong mga bata. Naunsa na kinalisodan na kayo mo nang kamong ginikanan, ampo, gyud mog ayo sa inyong mga anak. Why? Ma-prove na ko na. Lisod kayo sa itong mga anak. Why? Bisan ang pagdisiplina nila, di ta kadisiplina. Naghimo magbalaod ang gobyerno nga Sopax Biblia. Makasulti kag bugat sa imong anak, inon ka, verbal abuse. Preso. Tanawa mga kabalo mo, kining balaura, bias kayo. Nganong wala may balaod na nalipod sa mga maestra? Nganong estudyante raman tanan? Nga bisan ang estudyante kadala og sigarilyo gipasuan ang nawong sa maestra nga giatiman og Myra 300A. Di man pwedeng musultig maot ang maestra kay mapriso. Bisag asa kang eskwelahan na tibuok sa kalibutan, gani mo tan-aw mo sa bullying nga mga salida, ang mga maestro pang batuon nilag bangko. Inigsulod sa maestro, dunay pintal nga balde sa pintal nga gipatong ibabaw sa pultahan, nga inig-abri sa maestro, makaligo ang maestro sa pintal, walay estudyante nga mangangkon. Ingana na ba ka bright ang tawo? Lisod kayo mga igsoon. Munang mainguntag, walay disiplina. Why? Ang disiplina gipadaplin kay naay balaod nga nanalipod, sulayi sa Japan. Bisag 5 kilometro ang traffic, ayaw labang sa salungat. Nga naman, dasmagan man ka. 5 kilometro ang talay, sa pikas ng kalsada, way ni agi, ayaw salungat. Ayaw tog agi, kay ugnaat, padasmagan jud ka. Kay usama na sa ilahang gustong, dapat jud ang tanan matrain. Dire. Ang ga-drive, walay lisensya, walay rehistro, hubog pagyod. Ikaw, kompletong rehistro na kay lisensya, nanarbaho ka, nagkarga og troso, na ay nakabutang nga red flag, subay ang tanang balaod. Gidasmagan kag hubog, namatay ang hubog, ikaw mo'y napriso. Reckless imprudence, resulting in homicide.
Grabe ning balaura. Karon maghimo na pog balaod nga ang puro lalaki, pwede ng kaslon. Unya daghang gustong mo approve ana. Nga ikaw inahan kung ang imong anak bisag 2 years old or 3 years old gusto siyang magsuot og binabaye. Bisag Lando ang iyang ngalan, ayaw pagbuot. Ingana naman ang naitabo. So pangutano na to, asa na ang bunga sa kaalam? Ningon si Papa, kanang Papa nga Marcos, dili ng Marcos karon. Ingon siya. Kaniadto, ang naa sa Senado, puro mga abogado, mga karon pwede naman. Bisan pagikan kag prisuhan, pwede ka mo kandidato. You listen to this, ang kaalam ang yun. Di ba? Ang kaalam. Kabalo ba mo mga igsoon nga ang kaalam? Nga giniyahan sa pulong sa Dios, giniyahan sa Dios, maghatag ni siya grabing kalambuan. Especially sa mga namuno, mga politician. Pero kung ang kaalam nga kalibutanon, lisod kaayo, ilan ang i-justify? For example, ano nakabalo man ko ani? Kami sa pag-study namo og Bible school, wala sad may ga-focus og Bible lang. Nagtuon sad may nganong ingon ana ang sistema. So, for example, ma'am, no, mutawag dito sa office, oy, Toyota, mo kuha ko og 3 ka unit nga pick up. Tagpila man diha? Sir, 1.7. Oy, mayor, or di mayor, kanang unsay posisyon na, gobernador, for example ha? Example na mga preso makakuha ni ron. Tawag, pila kayo unit? 3 o 5 ka unit. Tagpila man, ang kada unit 1.7. Himua nga 3 million. So, ang resibo 3 million. Pero ang imong gibayran 1.7. Naa siya ay 1.3 million nga iya hato. I-liquidate na to, COA, Commission on Audit. Ipa-audit na to. Ipa-audit tanan. Sakto raman, wala may kwartang nawala. Kaya ang resibo, maura man. Pero sila nga mga, ang company na kahibaw, kay, of course, musugot na lang po sila. Kaya wala man po'y mailaha. Ang importante, biya nilang naay mahalin. Pero dili po tanan, ingana. Sige, hatag. Kaya ang i-audit, ang mayor man, dili man ang kabaligya. Di man agtuon ng office, kung sa maning mahala, maning kaayo. Sala na nila, kaya palit mong sila, bisag mo, dyan na among presyo. Pero sa pagtinuod lang, wala. So, imong questionon, moingon na ka, for example, ako, mayor ko, Mayor Jonas. Nga naman itong giingato ni mo? Kini nga korupsyon maoy lisod sakpan, pero kurakot gyapon eh. I-justify na ako mong ingnan. Kabalo mo? Tanang masakiton, manoktok sa akong gate. Pila may akong sweldo. See? Munang ilang i-justify. Na yung mga ayog hinabang, na yung mga ayog kuha, na yung mayor, na hospital, mayor. Pila ra may sweldo mayor? Di ko mo to, makuha na sila sa ilang kaugalingong mga business. Parang igastoan ang sakop diya sa iyang lungsod nga na hospital. Munang bugat kayo ang korupsyon. Pero kung ang kada usa magdisiplina, di ko magsalig, og tao mo salig ko sa Diyos, unay mo hatag, thank you Lord, pero way mo hatag, thank you. Inga na lang, maunay paagi, napailain, time deposit. Kinadakuan gina. Pwede man kung di ko mag-project, siguroon lang na akong long term ko, di ko mapildi long term. Why? Kini nga budget karong tuiga kasunod tuig kini nga budget pila na ka milyon. I-time deposit sa nako na. Inig last term nako hurot nako nag-project. Wa ko nang urakot. Pero ang interest sa time deposit. Di ba? Munang kuyaw kaayo ning kaala mga igsoon.
Daga mga taong niangat ang kinabuhi, niangat po ang kinabuhi sa iyang silingan kay siya maalamon. Pero daga mga taong niangat ang kinabuhi, nahugno ang kinabuhi sa iyang silingan kay siya maalamon. Pero ang iyang kaalam, iya sa yawa. Munang atong testingan, atong kaugalingon kay Kristoano na ta, ang atong kaalam ba, gikan sa Diyos. O kana, gikan sa Diyos, tanawon na to ang bunga, ane. Naminaw pa ba ta mga igsoon? Ang atong oras, 11:00 na. O gikinahanglan nako nga mohunong. So dili mohunong ang kaalam. Maglambo siya, maglambo. Niingon sa no? Ari sa ta sa Ecclesiastes chapter 13, Ecclesiastes chapter 9, verses 13 to 18. Paspasan ako og basa for the sake sa atong time. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan. Ecclesiastes 9, verse 13, so good. Og alang kanako kini maayong pananglitan kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. Verse 14, may usa ka gamayng lungsod nga diutay ra ang nagpuyo, gisulong kini sa usa ka gamhanan o usa ka gamhanang hari, gipalibutan niya kini og buot niyang lugpagon ang paril niini. Verse 15, niadtong lungsura may nagpuyo nga usa ka kabos, apan abdik kaayo og mahimo unta sa batanan unta. May unta usahay kan tarong palang unta. Kung naminaw palang unta, puro na lang unta. Makahimo unta niya ang pagluwas sa maong lungsod, apan wala gayoy na hinumdum kaniya. See? Sa daw? Kining tawhana, kaya niyang luwason ang lungsod. Kinsa man siya? Iyang ngalan, wisdom. Kaalam. Kaya ang luwason niya. And then ingon ang 16, miingon ako nga ang kaalam mas maayo pa kaysa sa kusog. Bisan pag ilang isalikway ang kaalam sa kabos. O wala nila kini pamatia. Verse 17, mas maayo pa ang pagpamati sa hagawhaw sa maalamon kaysa sa singgit sa usa ka hari diha sa tigom sa mga buang-buang. Mas daghan ang kaayuhan nga mahimo sa kaalam kaysa sa mga hinagiban. Apan ang usal lamang ka makasasala makahimog daghang kadaot. Kini bitang kaalam daghan kay kaguan. Natay mga gifted diri no, dili parehata na ay mason, ay welder, na ay daghan kayo ni silag kaalam. In fact, kining akong father-in-law si Digong, papa sa akong wife. Ingon siya, og naara tay gamit pastor, di na ta mamalit og tools magbuhat rata. Because bisan plate number tigama man siya. Mga plate number na gunting ra nagsin o niya sukdon, maghimo na siya litra nga maong gidak-o nato niya, dukdoko na o niya, maora po nga pintal. Dagan siya nahibawan. So, kining mga ingon ana, wisdom na siya. Di na siya ingog information. Because ang information, for example, mayroon ka nga, mauni siya, kabalo kag unsa na siya, mauni. Pero wala ni mo na siya nagamit. Information lang na, wala kay wisdom. Kaya ang wisdom application, based on the information nga imong nadawat man na. Nasabtan na to, mga igsoon. So, sama ani. Pinaagi sa kaalam, maluwas unta ang sa kalungsod. Pero kay, wa may nahinumdum sa kaalam. Mga batan-on, no, balik-balikan, gid mo na ako. Naman sa'y uban, nagtinarong, jug ayos ilang pag-eskwela. Pero kanang mga batan-on nga nag-eskwelang maapil-apil o mga gang-gang, barkada-barkada, sa may tawag ka na nila, mga insecure. Insecure. Kung mag-focus rin kag eskwela, sayo og uli, mga ahoy, mga tubig. Eskwela, tuon nga na, no? Yan ka to, nahuman na kag eskwela, na engineer na ka. Imong lingion to imong mga classmates sa unang sige rag apil-apil o ganggang. Apil-apil o grupo-grupo, the Bloods and the Crepes and the KKK. Ngano yung grupo? Asa na maron nag-unsa man? Ay noon, og mo kandidato to sila na daghang mubutar kay ilaha daing tropa. Na? So, kinalisudan gyud na kayo mga igsoon. Mo nang i-check gyud nato kanunay ang kaalam. Gamay na lang. Niingon ang Psalms 119, verses 97 to 104. Psalms
119 verse 97 to 104. Ingon siya. Gihigugma ko gayod ang imong balaod na malandong ako niini sa tibuok adlaw. Ang imong mga sugo nag-uban kanako sa kanunay. Og naghimo kanako nga mas maalamon pa kaysa tanan kong mga kaaway. See? Munang makalibog yung kaayog nganong wa gihapon kay panahong mubasa sa Bible nimo matag adlaw. Munang mapildi ra ta kanunay. Sige ra tag iampo ko, di nakakaampo sa uban. Kay ikaw mo igalampo kanunay, kay kanunay kang pildi. Ingon ang verse 99. Labaw na akog nasabtan kay sa tanan kong magtutudlo, kay gipamalandungan ko man ang imong mga pahimangno. See? Mulabaw pa gani mo sa inyong magtutudlo. Hello? Mga estudyante, mulabaw pa mo ka-bright sa inyong teacher. Mga engineering ninyo nga teacher kaniadto, badlis-badlis lang to, sukod-sukod, roller-roller, kumpas-kumpas to sila. Karon, unsa na nga application na sa unsa nga application ng nas laptop day nga mag-drawing? Ha? At CAD? AutoCAD? Grabe, ang laptop na mag-drawing. Igo na lamang kang mag-operate dito. So manang labaw gyud ka kanunay og kaalam. Kini si dapat mo labaw gyud ko ani ni pastor og nahibaw-an kay og mawala na ni si pastor. Tuon ka kanunay, magbasa ka kanunay. Verse 100, labaw akog kaalam kaysa sa mga tigulang, kay gituman ko man ang imong mga sugo, baliktas 12 anyos nga bata nga dito sa templo. Ang mga tigulang natingala sa iyang kaalam o sa iyang mga tubag. Ngano man, gatuman sa mga pulong sa Ginoo. Unya 101, gilikayan ko ang tanang daotang buhat, aron pagtuman sa imong mga pulong, di ka katuman sa pulong sa Dios kung naa kay gibuhat di mao. Verse 102, wala ko hikalimti ang imong mga pahimangno, kay ikaw man ang nagtudlo niini kanako. 103, tara. Pagkatamis sa imong mga pulong or mga kasuguan, mas tamis pa kini kaysa sa dugos. Tamis ba? Pait. Pamahaw nimo paliya, magbasa pa kag Bible? Pait ang Bible. Pero kung mahigugma lang kas pulong sa Ginoo, sigurado gyud na mag-alingasa. Mura kag saputon kung di ka kabasa sa iyang mga pulong. Dali kang masuko kung wa kay pulong anang adlaw. Dali kang matintal. Pero kung imong pakatamison ang pulong sa Ginoo, actually walay lasa ang pulong sa Ginoo. Pero si David, ingon siya, mas lami pa ni siya kaysa sa dugos. Iyahang gidescribe ang panglasa sa dila sa usa ka dugos. Sa panglasa sa spiritual sa pulong sa Ginoo. And then ingon siya sa verse 10, gikan sa imong balaod, nakabaton ako kaalam, busa, gikasilagan ko ang tanang daotang buhat. Asa siya nakabatog kaalam? Sa pulong sa Ginoo. Direktang pangutana. Isaiah 41, ang Israel, giingnas Ginoo, ikaw Israel, bisag mura ra kag ulod. Sige ko gwali dire, pero kung di ninyo ni tan-awon, di mo makaibalo, di mo ka-relate. Tan-awa karon ang gera sa Iran o sa Israel. Tan-awa ko sa gidakon ng Iran, compare sa Israel. Ang Israel, mura ra yung tawon og ibutang nato na itandi nato, puno ag lubi og tukog. Tukog sa lokay. Ang Israel, mura nagtukog. Ang Iran, mura puno ag lubi. Kusgan kayo ang Iran. Pero nga naman nga bisag ang Iran o ang tanang Muslim countries nga naglibot, di man yun nila mapildi ang Israel. Why? Because giprove sa Bible nga ang wala pa'y mutupong sa mga maalamon sa Israel. Munang bisag asa na silang dapita na sila'y kaalam. Di na sila mularga kung wala nila research ang usa kadapit, kung dili nila gitanaw pila ilang driver dia. Before mo anhin ang Israelite, ilang research pilay magasto sakyon ang nagmudong sila atog lobok, mudong pilay magasto, pilay taxi, pilay van, pilay kay balo sila ana. So dili sila moadtog usa ka dapit nga wala nila tun-e.
Kita kulang og budget, wa pag kabalog asa dapit. Adto ta. Amen. Di og kinsa ninyo'y kinagrabihan. Bright kayo. Grabe ni sila og kaalam. Og ang ilang kaalam makita sa bunga. Tanawan eh. Tanawa ra gani. Paulanan dayon sila 300 ka missile o doon na pa yung mga drones. But ningon sila 99% ilang gisawo. Ang missile nga nahagbong dito sa ang na-intercept sa Israel, musulod siya 60 tons. 60,000 ka pulbura pampasabog ang sulod ato nga missile. Ilang gi-intercept. Tanaw ka nga murag hapit mulapaw sa liog ang gidakon sa missile o nya taas kayo na intercepto nila. Ningon sila mo balos me. Balusan nila ang Iran. Palupad sila tulo ka drone og missile lusot dunay pero dili to intention nga ilag yung gubaton kay wala man nila iga ang mga nuclear power plant. Dito ras duol ato ba? Warning lang to nga saman gusto gyud mo? Ngano man? Nganong isog kayo ang Israel? Unang-una naa sila'y wisdom nga ang Dios dili mo palpak sa gisaad niya sa Israel. Number 2, ang Israel dili nasod. Family sila, usa ka pamilya nga mga anak ni Jacob. Tanawa ra guna bisan sa atong panimalay no. Sa atong panimalay, pag usa diha nasakitan. Di ba affected po tatanan? Ingana sila mo nang isog kayo na. Gawas gana siya kaalam ang Dios nag-uban kanila, determinado sila because usa sila ka pamilya. At all cost, ilang i-protect ang ilang isig kahudyo. Tawa, matingala ka, mutuig na, padong na mutuig ang gera. October mo ito gasugod, mo October lang po, wala panahuman. Nganong wala man sila na hotdig bomba. Kita makigira sa China, dali, gira ta. Papalitan sa aming missile diha. Unya, tudlo ay sa amin, usaon pagpalupad. Ingana, manadita pa isog-isog. The greatest weapon we have is our wisdom. Nga nasayod ta nga ang Diyos na nag-uban na to. Makigira ka sa China nga akan ito ilong agon ng odto. Pag-ampo mo oy. Mag-ampo ta. So, mao na igsoon nga ang kaalam nga atong nahuptan kinahanglan gyud na nga kaalam mga igsoon nga ato og yung mapakita diha sa bunga. Adyo na. Now, wala naman ko'y time mga igsuon, nya napay lakaw ang mga young people this afternoon. Ako na lang ning kuanon nga, mapadayon paunta na to. Pero, for the sake sa ato nga time, ari na ta sa last na nga verse, Ecclesiastes 7 verse 19. Ecclesiastes 7 verse 19. Ingon diri sa Bisaya, dako ang mahimo sa kaalam alang sa tawo. Kaysa mahimo sa napulo ka pangulo alang sa usa ka syudad. Si Divine, ga-eskwela ni karon siya og Korean language. Korean language. Now, kung makaangkon nimo na nga kaalam, gatuo kag wala na pulos, mapuslanon kayo na. Why? Daghang manganhing di ka maong mo, Bisaya. Di ka maong mo, English. So kung naa ka, mag-interpret ka, kada interpret nimo gamay na, gamay ana, 3,000 ang bayad. Kamera may ga-interpret nga may bayad. Ayo. Sa'yo naman ang pag-interpret sa Korean, pa yung anyong ha sa'yo, uli og sa'yo, nga na. Basta na ay sa'yo. Sa'yo na siya, sa'yo. Nya, po ba? Pagtahod, po. Pero manghod mo ng anyong ra. Anyong. Oh, anyong. Pag sa'yo, maguwang ni mo na, kay katahod ka. Po na sa ato adre.
Mano po, okay po, ano yung mga po, no? Po. Ingon, ako'y balik kita dire, no? Ayaw i-underestimate ang kaalam. Amen? So, kung estudyante nang naas imong tapad, pangutan ay, nang anong ga-eskwela man kaana? Eskwela rarong na mahuman. Mura man ay rason, eskwela rarong mahuman. Mahuman good. Amen? Paminawa ang imong kasing-kasing kung ganahan na in love, baka na nga gift, mao ba na'y desire nimo? Because ako nagtuo nga ang gasa from childhood, gikas imong pagkabata, gipangandoy na. Amen? Pareha sa number 1 karon. Wow, proud kayo ko. Mga babae, palakpakan na itong ginawa. Mga babae, no? Praise God kayo. Ang top notcher karon sa PMA. Ang top notcher karon, babae. Grabe kayo, giunsa ka niya ang training. Nga ang training, manggol kung eskwela ka Philippine ka ng Military Academy, patay yun gaana sa training. Pero ang natap ang babae. Praise God kayo. Grabe dyan kayo. Wisdom, kaalam, magamit na. Magamit na nato. Daghan nato, eskwela ko ani, kay wala man ko nakakuha na rin nga kurso good. Maumanta niya akong ganahan. Di ba? Hello? O niya, kung masiyo na ka, tagiyan na kagkumpanya, mo yung raman ka, at least college graduate. Di hala, bisa kinsa nga college graduate ga-apply. O niya, kay ang trabaho, di man siya specialist, ana. At least college graduate. Basta may trabaho, mangayog sakyanan. Hala, education na yung kurso. Tudluan naman, tudluan. See? Gatudlo pa ka. Sulay. Si Kate, katong estudyante sa Bool, natingala ko, elementary pa man siya, pero gamimorize siya og mga medisina. Nga naman, ang desire niya siyang kasing-kasing magdoktor gyud siya. Kung adto na siya sa college, magtuon og medisina, uwahin na ang tanan. Munang karon pa lang, sa young age niya, gipamilyar niya tanan. Matinga ko, nganong naghana man pong di pa gud gani mabasa. Di mabasa ning gipang sulat unya unsa man ni mga ML. Mobile milligram. Balik ta direbe, Ecclesiastes 7:19. One wise person is stronger than 10 leading citizens of a town. Last ning verse no? Ningon siya. Ang usa ka maalamong tawo mas labaw pa kaysa sa pangulo, pulo ka pangulo sa usa ka lungsod. Sa Bisaya araba na ay word nga mahimo. Ang tawo daw nga maalamon, mas labaw pag mahimo kaysa sa kapulo ka pangulo sa lungsod. And kabalumog diin nagikan ang pangalan sa Bible. Doon ay taong wala ni eskwela mga igsuon og yubi. Ditos dumagiti Seleman ang kulba dito nga eskwelahan. Munang bisag nakapangayo ra kag t-shirt puti na printang pula Seleman. Ya imong isuot, magtanaw mga tao nimo kini hayahay kwartahan jud ni. Pag-ingog pang-apply ay trabaho, Foundation University, St. Paul University, Norso, daghan, Don Bosco, daghang private man dito. Pag-ingog Siliman, priority na yun to sa interview. Una yun itong tawagon, dali. Pag-ingog Siliman, binutbut ra dahil yung pag-eskwela. Gidalara ang pangalan sa eskwelahan. Kaya may nga din sila, ang mga Siliman yan, di kasulod diha, kung dili mo abot og 90 ang grado. Kurata po. Pero sapagkat tinuod lang mga igsuon sa Bible, si Solomon, gipapilis Ginoo, niingon siya taga-ay kog kaalam. And ang Bible niingon, walay makatupong sa iyang kaalam, bisan sa nag-una nga mga hari, o sa umaabot pang mga hari. Nga naman, tanang isda, gipanganlan, tanang sagbot, gipanganlan, tanang kahoy, mubunga, manganlan, tanang mananap, gipanganlan. Why? The wisdom of Adam nga gihatag ni Lord didto sa Eden na korapto, ug next nga gihatagan ni Lord ato nga wisdom, walay lain si Solomon.
Pero sa paglahutay ni Solomon sa iyang pagpakiglakaw sa Dios, nagamit niya ang kaalam og nahimong evil wisdom. Gisulat niya ang Ecclesiastes paghinulsol. Sa time nga naghinulsol siya, ingon siya, all these things are under the sun nga kanang adlaw. Dili under sa sun nga si Jesus Christ. So kung papilion ka, maangkon nimo ang tanan ilalom sa adlaw, under the sun, or maangkon nimo ang tanan under the Son of God, the Lord Jesus Christ. Because we know, ingon dayon si Solomon, nakita na ko ang tanan, walay kapuslanan. Kanang nasimong tapad, ina, mapuslanon ka ha? So, kay mapuslanon man ka pag maalamon, o kana nga kaalam, makitaan sa imohang mga buhat, ikson. Imong desisyon, imong mga buhat, ipakita nga naa kay Ginoo, na kay kaalam. Nasabtan na to, usbon mo na ako. Basaha gyud ang imong Biblia. Basaha gyud na. Nasabtan na to, let's close our eyes. Loving Father, salamat kay Ginoo sa mga pulong nga among nadungog karon. And oh God, sa niagi, nasabtan namo diin gikan ang pangalan, ang kaalam. Karon na sabtan usab nang namo nga ang bunga sa kaalam Ginoo. Kung kini nga kaalam Lord nga among mahuptan mo bunga namo sa pagkagarbuhon, walay kapuslanan ni nga kaalam Ginoo. Pansalamat o Dios nga tagaan nimo kaalam og tudluan unsaon nga kini nga kaalam magamit namo sa pag-alagad. Lord, ang tanan nagagikan kanimo walay amoa. Bisan ang matag adlaw Ginoo nga among gininhawa. Ang tanan gikan nimo. Sa gamay nga mga butang ug sa dagko nga mga butang, nanginahanglan kami kaalam unsaon namo o Dios. And ang kaalam nga among na-attain based on our personal experience. Based on reasons, O God, sa pag-eskwela, sa pagkaton. Dili kini makatandi sa kaalam Ginoo nga among masinati nga gikan nimo o Dios. Father God, I pray mga batan-on og mga kaming mga hamtong. Dunay kasing-kasing nga mangandoy sa tinuod nga kaalam o kaalam nga mamunga. Nga dili lamang kay gahapon mi nabag-o, but every day sa mong kinabuhi mag-change, maglambo, maglambo hangtod matapos ang among kinabuhi Ginoo. Thank you Lord. Ang pingi baya Ginoo ang among mga anak na nag-eskwela sa ilang pag-aadto sa eskwelahan, sa ilang pagpauli, and help them Father God nga mag-excel sila Ginoo, makasabot sila og ayo. Father, tanan nga among makatunan, among gamiton para sa imong kahimayaan. And so naga-search kami, nag-seek, nag-desire kami para asa, para gamiton namo Ginoo sa pag-alagad. Father God, thank you Lord, that we will grow in knowledge and in stature and in wisdom, Father God. Nga kanang kahimutan binimo, mahimutan sad mi sa mga katawo. Father, I pray na kini nga kaalam matayag sa among mga pagkinabuhi. Lord, nga dili masayang ang imong mga pulong sa matag panahong magtigom kami, nga imong itudlo, imong gihatag. Sa among kaugalingong paningkamot, kakawangan kining tanan, and meaningless, ingon ang maalam Ginoo. Under the sun, everything under the sun is meaningless. But mapuslanon ang tanan, everything we have, Ginoo, dunay purpose under the sun, the Lord Jesus Christ. Dunay purpose ni tanan Ginoo. Salamat kayo Lord na ining maong adlaw nga nakaabot kami dinhi. Og dugang na pod nga mga pagtulunan nga among nakutlo. Og di ka namo simbahon sa adlang Domingo lamang. But sa adlang Domingo nagkat-on kami kung saon ka namo pagsimba kung wala mi sa simbahan. And everything we do, Father God, nagaampo kami nga imong dawaton ingon nga halad sa kusog, pag-alagad ug halad sa sakripisyo Ginoo. Thank you Father God. We pray bisan pa man o Lord sa dapit asa kami, wala mi nakahibaw. But i-guide kami o Dios nga makakita kami dapit din
Sama aning dapita nga may mga katawhan kang gutom ug uhaw. Nga kanang maong dapit o Dios, matukuran na usab o tigumanan sa pagsimbag pagpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. Dalaygon ka o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen and amen. Manindog ta tanan mga igsoon.